Isaias 6. Sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka trono, habog og may mayaon, ug ang iyang bisti milukop sa templo. Sa ibabaw niya nagbarog ang mga serapin. May unom kapako ang matag usa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duha nila kapako, ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako. Samtang ang lain pang duha kapako gigamit nila sa paglupad. Miingon sila sa usag-usa, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Ug ang mga sukaranan sa templo natay og tungod sa kagahob sa ilang tingog ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, wala ako'y paglaom kay dautan ang mga pulo nga mugula sa akong mga ngabil. Ug nagpuyo ako taliwala sa katawhan kansang mga pulong dautan. Apan nakita ko ang hari, ang Ginoo nga lagbing gamhanan. Unya milupad padulong kanako ang usa sa mga serapin nga nagdalagbag baga nga gikuha niya pinaagig kumpit gikan sa halaran. Gipadapat niya kini sa akong ngabil ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil busa wala kanay sala, gipasaylo kana. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala o kinsa man ang muadto alang kanamo? Busa miingon ako, ania ako, ipadala ako. Ug miingon siya, lakaw ug sultihi kining mga tawhana, bisan unsaon ninyo pamati, dili kamo makasabot, bisan unsaon ninyo tan-aw, dili kamo makaalinggat unsay nahitabo. Ang mga kasing-kasing niining mga tawhana, himua silang bungol o buta, aron dili na sila makadungog o makakita o makasabot, kay tingaling mobalik sila kanako o mamaayo. O unya miingon ako, hangtod kanusa o Ginoo? Og miingon siya, hangtod magun-og ang mga syudad, ug wala nay mga tawo nga mopuyo sa kabalayan, ug madaot ang tibuok nasod. Ug hinginlan ko ang mga tawo, ug madaghan na ang mga dapit nga wala nay magpuyo sulod sa tibuok nasod. Ug bisag mahibilin ang ikapulo ka bahin niini, sunugon kini pag-usab sama sa usa ka kahoy nga tuod na lamay nagpabilin kun putlon na kini.